Naluma di ay. Na ano man ang payong nimo, imo man ang giaway. So pag-upin ulay customer no, manglangoy sila ani oh. Nag-upin lagi mo. Oh, hantod gabi, kaagi kan pa kagabi eh. Kaya pagkahapon. Oh. Luma day ay. Abot gyud ay dito bay. Hina ra mo tong ulan gabi eh. Inay bitaw. Ngapre mo? Dili oy, unsaan walay mamalit oy. Wala man. Pambot di ay. Ikaw magpambot yun. Pinagana tubig ka. Asa na? Nasulod yun? Dira? Masig bululup ka po diha. Ano mga kritso? Oo, okay. Oy, Dili mapre. mga basyo. Tapad ng duha ka lantay ba? Tapad duha ka lantay. Abot so. Mga break dili ba? Tapad duha ka lantay din. Ari nga lari. Hagid ka. Dili daw. Di yan? Dito. Dito mo hubos. Kan awas mo dito.